Yum. Kwaon na si Lala ug si Nami karon ha? Ha? Kwaon na si Lala ug si Nami ha? Dad-o na sila syudad ha? Ha? Kwaon na imong papi ha? Mahibilin si Lilo ug si Chinita ha? Si Nami guys oh. Nami, Lilo. Nami, Lolo. Lolo. Biyahe na ni syudad Lola oy ug si Nami pud Nami. Lang gunit si Nami sa kong pajama oy. Lolo. Lilo. Lolo, Nami. Si Lala ug si Nami guys, kwaon na karon. Ayaw, agay. Pagbanding sa mukaw. Pagbanding sa mo ni Chinita ug ni Lilo, na si Lilo o. Mga parahigon ra ba ni silang duha guys? Unsa man na, Nami? Unsa man na, Nami? Kapag banding sa mo kay mo adto na ba nagsyudad ko, una ra ba na si Nami ug si Lolo? Mingawon gid mi ani nila guys kay mga paraygon maning duha. Inigtawag na mo mag-una gid ni silang duha. Ako na silang gipakaon og una kay mo biyahe man para maka si Arsa. Na si Nami o sili kuan. Nami, wala naman na milk imong mama. Si Lala guys o. So si Lala, si Lala man si Lala man ni. Nala, sige, pagbanding sa mo, kay mularga na ba magsyudad ron? Tanawa si Lala guys, o. Anak, jugod na siya diha ganahan, kay hangin man. Nami, Lala. Lala, Nami. Ato na mong duha sa syudad. Ha? Syudad na mo. Sakay lang nakitaan. Guys, kuhaon na di ay si Lala o si Nami karon. Padung na diri ang mukuha di kag syudad. Lala, biyahe na si Lala karon ha? Biyahe na si Lala ug si Nami. No. Mingaw namin imo. Maginutan ka dito, Lolo ko. Walay duwa si Chinita ug si Lilo. Ato na kag syudad ha. Ato nagsyudad si Lala ha. Ato nagsyudad si Lala no. Wow naman ka karoon. Hindi magpabadlong dito ha. Mag-good girl si Lala dito ha. Okay. Magkita naman tano. Amo magkang atuon sa syudad. Hindi kaya atong kaon si Nami. Kaon naman si Nami di. Si Nami po guys oh. Syudad si Nami. Syudad na si Nami ho. Noon manini mo Nami. Yahay ka karon di ka mag-stress ha. Kamu mangduhan ni Lala. Ha? Kamu mangduhan ni Lala kuyo. Pero inigabot sa syudad kay magbuwag mo dito. Ha? Babay na ko ha. Gaway na niya mo Nami.
Mingaw na minimo. Mingaw na minilanggo. Nami na mo ni uy. Ito na kang syudad, ha? Okay. Kao naman mo. Langgo. Mingaw na si Lilo si Chinita. Ha? Mingaw naman si Lilo si Chinita. Bye ha. Bye na ha. Atong andamon ang ilahang card, guys. Dara ang card nila. So sila la og si Nami kay puros man babae, so kaning pink ang ilaha. Mao ni ilahang card. Wala pa na namo butang niya og pangan kay wa may kay balog usbon pa ang ilahang pangan. Hasta birthday. Amo alang unya nang sultihan sila kanus ay ilang birthday. So mao ni ang sulod sa ilahang vaccination. Katulo na sila na parbo niya na ikatulong dose nila April 1 sa parbo. Susunod ani booster na pod inig sunod tuig na pod. Pero after 21 days kinahanglan anti-rabies vaccine na pod sila. So mao ni ang ilahang card duha ato ning ipada sa mukuha nila karon. So ang nahibilin kang Lilo na lang ug kang Chinita kani blue ug pink. Kay babae man si Lilo ra may laki nila nahibilin. So mao ni ang atong ibilin unya kana kang Nami ug kang Lala. Tomorrow. Guys, nangmingaw na sila. Si Lilo na lang o si Chinita na hibilin. Ay, nag-uol sila. Guol na mo ang Lilo. Unsa man imong gidala Lilo? Oy, sagbot man ni. Tanawa sila, guys. Wala na ang mga kulit. Kay si Nami og si Lala maoy pinakakulit og pinakaparaygon. No, nag-uol na si Lilo. Lilo, guol na nalangga na mo. Wala na si Nami o si Lala. Pagkaluoy in town. Si Chinita. Chinita, guol sa na amo Chinita man. Ha? Guol sa na among Chinita, uy. Lilo na mo, guol among Lilo taon.